Jog. Aper. Sir ba? Kau dulu betul kau. Nah, kau dulu tu. Kau dito kau. Pwede ba na sila makahire? Lidog. Lah. Ako pag nag-transfer. Aron, ang mapirma ng busy. Lah. Lete. Dugo. I'm not expecting Dug. 11,000 na kayo. Ako rin nag-reduce by 7,000. In the guise of COVID, ito na rin ang 18 billion. Dah. Magpalutag mais guys kay para atuang ibulat kay mintras init pa. Nya tuaning anam mo lang nito tutok palot kay di man iung daghan kayo do tayo man. Napatay lang buhaton mo man na atuan ng ibulad. Humagbulad tong lubuon, humaglubo aw atong ipagaling para na tay bugas. Para na tay malungag ba. Kay mahal lang bugas ronda. Ay depende ra na og nay kwarta ipagaling. Ug wala og galingos bato, pilar gud na. Pilar ipagaling gud. Dali ron kayo. Nigtuyok aw matek. Tuman dimtak balong manglig-eg aw ayag ra di buyok. Para daghan ba di musik mga taho tik-tik. Matek. Matik na paspasan rin kay interest init pa kayo. Ini palot tao makaom nis baka. Napoy kalabaw ris kuya yatag matik na. Makatabang na putas mga kuan. Matik na siya. Kira na. Pasan rin naapatay lang yung buhat. Manglimpyo patas sa tuwang mga alad sa baktin ron kay baho na kayo. Baho yung ita. Hapit na mo man. Pila na pagpalat dali ra man kay na ay. Kani ang mga dato ni di man kamao mo ingon ani. Kaming taga bukid, master kami ani kay mao ni amo ang trabaho dre. Mag-umara para makakaon. Matik na siya. Ang pupuan na ni aw gidaro na pud karon. Kay ug nay ulan aw pugas na pod way timpo-timpo ni. Gapilahay ra way uska sulupan ra may pugas peter manggamaya. Di pres uban nga patindag ko kay dagko sila kamaisan ba. Kini gagmay ra man kayo di. Wa kita ni. Perti na kitang maning kamot lang kita nig maka mais ta kay saon pobre man nego tas o nga pobre maning kamot itas bukid napoy atong tanom nga paliya nga daot pos pung di bagyo nya nagampong mga gipang ulod ini tuwa nang ining mais na lang kita. Mais po kining mais po sobra po nis ulod. Grabe karong panahon na lisuda. Halos tanang tanom gitandaan. Ang ganda with regular juice. Sa 65 grams, 18 pesos ang SRP. Achieve mo ang kutis sa Alaga Nutrients wala sa mango speed. Meron din itong seal of quality excellence at manufactured sa GMP at ISO certified na paggamit. Get so long lasting smooth shiny hair. 6.7 pesos lang kada sachet base sa SRP. Serve and clean instantly. It's an alloy, instant hummus. Ikan sa hummus, instant spice, instant hummus. After one wash, results may vary. Serve and clean instantly. Serve instantly ng mahali. Versus brand.